Mayong hapon mga ka-BG, makauban na po nato karong hapon ang usa sa newly elected official sa munisipalidad sa General Luna, Siargao Island, ang lugar sa mga banggiitang surfer sa nasod. Mga ka-BG, last year, una na ito ni siyang nakauban isip sangguni ang kabataan chairman sa Barangay 5 Poblasyon. Apat karon, usa na siya ka newly elected councilor na siya. Alright, yan na, makauban na nato sa Municipality of General Luna, membro sa council, si Ker Alipayot Cho. Mayong hapon, Sir Ayan, ug sa tanan mga tigpamati nato karon sa Bisaya Gyud live stream sa tibuok nasod sa Pilipinas. Mayong hapon. Alright, Ker, una sa tanan, no? Congratulations sa imong pagtaog isip member of the council sa inyong munisipalidad sa Hinarula. Congrats kanimo, no? Congrats. Thank you very much, sir. Salamat kayo labi na sa mga supporters nato diri sa lungsod sa General Luna, sa Siargao Island, ug labi na pod sa atong pamilya sa BG Party List na dako pod ang tabang kanato sa panahon na ni kandidato kita ang minabay na eleksyon. Alright, Council Ker, no? From being a sangguniang kabataan chairman, no? Sa inyong barangay, o karon nasa konseyo na ka finally. How was the experience during sa imong pagkampanya, no? Unsa pod ang imong mga natun-an sa imong pagtuyok sa inyong munisipalidad? Go ahead, Council Ker. Daghan kayong ato na natutunan, sir, sa panahon sa kampanya, labi na ang atong pagka-SK kutubra sa atong barangay, pero ang kampanya karon nahimo man nga tibuok munisipyo, tibuok lungsod ng General Luna, meaning ang tanang barangays niining lungsod ng General Luna nalibot nato o dako ang ato experience sa panahon na ng kampanya kita kay nakauban nato, nasinati nato, na istorya nato ang mga tao kung sa ilang mga sitwasyon, panahon nga nahuman ang bagyo o ilabi na padayon gyapon ang mga kasinatian kay naapaman kita karon sa pandemya. Okay, Council Ker, no? Tungod kanalibot naman po nimo ang inyong munisipalidad. Nasayran ba nimo nga ang mga yango usad, no, sa mga panginahanglanon sa inyong mga kababayan diha? Unsa man pod ang imong mga plano o programa para kanila? Go ahead, Council. Oo. Tinuod na, Sir Ayan, labi na dito sa kaislahan, nagpabiling gihapon ang ila mga main concerns sama sa aning si ambulance nga labing kinahanglanon sa ilang barangay kay layo man kini sa mainland General Luna. Tunay pod na kinahanglan ng mas malimpyo nga tubig nga ilimnon. Labi na karon summer season, nagkinahanglan sila ng mas dugang nga supply sa tubig, pagkaon, ug labi na kining mga problema sa trabaho kapuyangon sa trabaho kuman panahon sa pandemya. Doon na kita yung mga plano sama sa pagpadayon usab sa suporta sa mga estudyante kay kita isa man ka SQ first official dapat ipadayon ang programa sa scholarship program diha sa local government unit sa lungsod ng General Luna. Aron kining mga bata nga nangandoy o padayon nga nangandoy para sa ilang kaugmaon o sa ilang pamilya, mas matutukan ng gobyerno o mas matabangan sila sa ilang mga pangatubos kinatulog. Uy, pagkanindot pag gid kasi imong programa, no? Kung imong mga programa, Ker, minanindot kay sa katanan. O curious pod may kami Council Ker, no? Sa imong reaction o opinion sa pagsulong sa barangay o sangguniang kabataan eleksyon tuig 2022. Postponement. Pabor ka ba niini nga i-postpone ang atong barangay o sangguniang kabataan eleksyon? Council? Para ka na ako may own opinion, Sir Ian. Para ka na ako mas maayo man kini ma-postpone in the sense nga ang atong gobyerno, ang tibuok gobyerno ng Pilipinas na ay karon bag-o nga administrasyon. Meaning, doon na yung mga bago na plano, mga programa na ihatag sa mga tao nga nagkinahanglan ng dako nga budget o gahinandan mas dako na kwarta para sa panginahanglanon
nalini ng mga programa. So para ka na ako, kung nagkinahanglan kita ng mas dako nga kantidad na budget para sa mga programa, siguro kung i-postpone kining barangay and SK elections karong tuiga, mas makatipid kita ang atong gobyerno. Mas mahilaan gini ngadto sa kaning budget para sa eleksyon, mahilaan gini ngadto sa ibang mga programa na nato gobyerno. Pero dunay pod on the other side of the issue, kung ato pod kini i-postpone, siguro dunay pod epekto sa nagkalain-lain nga barangay, labi na katong mga barangay nga dunay mga yaruko sa mga tao na gusto na nila usab makasinati ng lain na panerbisyo ng ilang mga barangay captains o barangay officials o SK officials. Siguro panahon na pod kini para atong ipadayon kay ini isa man ka importante nga katungod sa atong mga katawhan, kay ang Pilipinas nasud man ng demokrasya, kundiin ang pagboto isa sa mga pinaka-epektibo na katungod nga gi-exercise sa isa ka demokrasya nga nasod. Okay. Wow, daghang salamat yun mo Konsehal Ker, no? Lastly, Konsehal, mensahe na lang no, mensahe o pasalamat na lang nimo sa imong mga kababayan diya o diya labi na sa munisipalidad sa General Luna. Go ahead, Konsehal. Una sa tanan, ako ipaabot kanila sa mga kaigsuuna na ako din sa lungsod sa General Luna. Ang dako na ako nga pasalamat sa ila gihatag na suporta kanako pag nilabay nga eleksyon. Although naa kita sa ika-8 nga pwesto, pero dili kini pasabot nga mahimo kita mahinay or dili kita ganado sa atong pagpanerbisyo. Dapat himo na daw kini nga inspirasyon kay kita man pilik sa mga katawhan, dapat tiunay ang atong pagpanerbisyo kanila sa musuyod nga termino nato sa sulod sa 3 ka tuig. Ako pod ipaabot sa kanila labi na sa mga katawhan nga nagkinahanglan ng patanon nga serbisyo dinhi sa atong komunidad sa General Luna. Ako ipaabot kaninyo nga ako matinud-anon o asahin ninyo nga ang akong serbisyo tinud-anay o maipakita gayud kaninyo sa maayo nga pamaagi o kamutanan makabenepisyo ninyo. Maura, daghang salamat kayo. Wow, daghang salamat no, daghang karadyaw salamat kanimo Konsehal, Municipality of General Luna Board Member Elect Ker Alipayo Cho. Thank you. Amping. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!